ni Sir Maximum Makasling. Oh, hell no! Say na dari sir. May utos sir. Say nakakaroon dari sir. Musika. Sana all! Okay. Taga munisipyo demi sa Limataling. Hindi totoo yan. Namugoy nakasumbong dari ninyo ba nga silingan. Paano masabi? Magpa-party daw mo. Oh no! Dagan man ko bisita sir. Niya wala naka-face shield ba? Hindi rin namin sinasadya yun eh. Katahan mo gaminaog ka na. Mananita lang. Sana all! Nya, wala mo face mask sir. Bawal biya taron kay COVID biya taron. Huwag mo Christmas! Kaya ganun, masabot yung tanin nila. Kaya hindi mo lang masabot. Taon ano kani sir? Adi? Kuan good kanang naay nakasumbong nga silingan ninyo nga. Sumbong mo sa nga lang waman ng waman. Balik doon. Pero mamalit dani. Taon man ni sir. Tabian. Naka ano lagi sila nga ipaniyo lagi mi kay tanang naa diri nga wala face mask iswab. Bola lang yan. Kira ni mo sir. Swab test ka. Injeksyonan o pa, injeksyonan. Sige nga, subukan mo. Swab og vaccination. Isa din naaram diri sir. Dirit me nakaw. Uy, bantog di ay dagang tao. Dani, bakore. Kung tinalaga na kayo, wala bang kung kibalo ini. Isahan lang ba sa akong mga apo? Anak. Nya. Mao lagi ni sir na bisan kami. Nadi mo. Mupalit magdili-dali. Ano naman good sir na report naman good sa munisipyo dili na mo maano sir ba? Sabot na lang. Di mo. Mapuli yung tali muli mo. Pwede raman sir kanang ikaw mo ang dalhon sa ano? Sa Misibyo. Oh, Suluhin mo yan. may very good. Huwag ka ding nangani mo yung dadunong kulot. Oh, hell no! Okay. Pwede raman sa balikan ng uban. Kanang dili maigo, nya okay ra nimo sir nga dalhon mo dito kay naman ko dito ang mga gamit nato sir ba para pang swab. Bola lang yan. Sige. Uy. Ako igo sa maigo lang. Sa'yo na! Ali. Ali sir. Okay, kanimang good siya mo kuan. Hinungdan nganong natapok ang tanan. Sobrang mahagas mo sa buhay. Ang kuyog na lang po yung pasigo. Suluhin mo yan. Eh, baka mga kaya balakon mo ko na tali. Ikansin nyo yun. Gamay na lang siguro yung muna ko. Sa may bagyan. Mga bobo! Mga anak na lang sa. Bisita balikan. Babaksina na din muna eh. Ako'y mo sabak. Ali sir. Okay. Daghan man gud kayo bisita. Isod good sir. Tabot lang pud ka. Kapal man gud na sa gobyerno sir no. Uban lang. Kaya lang din sir. Ali sir. Ikaw sir.
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Say, dali, balin, dali, sir. Balin, dali, balin, balin. It's a prank po, sir. Happy, happy birthday. Sige po. Yan, sayo po si sir, later. Sayo, sir. Yan. To you. Dali. Happy birthday to you. Sayo, sir. Happy birthday to you. Happy birthday. Yan na, sila mo. Happy birthday to you. Alright, so happy, happy birthday, sir. Sir, sa'yo mong gibate. Surprise di ay. Pero, akil ko, kadyo, kapag kayo, kapag Hadlok di ka. Basta, magalis na. Ay, hadlok ko na ikaw, ha? Wala ka balo, ni? So, na-surprise na ka, sir. Happy birthday di ay. So, it's a prank na, sir, no? It's a prank lang po. Joke lang tanan, sir, ha? Masensya na kay. Ikaw na kung nagisugo, may nanaon lang. Para ma-surprise yun ka. Palakpakan natin ulit si sir. Alright, sir, sa mayong udto, o mayong udto sa bag, o mayong udto sa tanang tao nga na diri karon, mayong udto kaniyang tanan, no? So anyway, sir, kasi natingalang ka. Wala na, kalagi ka, sir. Nakulbaan pa ka? Wala na. Wala na. Ganun na. Kulba, yan. Kulba gamay or kulba dako? Gamay na. But anyway, magpaila-ila sa amin, sir. Basta natingalang ka kinsami. We are from Everyday Surprises. Nanay sa ka-special person na gusto lang ka-greet today of happy, happy birthday! Palakpakan naman natin! Okay, sir, so yun namin lang kaka-special, yun namin kaniya ka-love. Nabisan to, wala siya dari, sir, is gusto lang niya ipabati sa imuha o unsa kaniya kahirigugma. Alright? So, gusto lang siya maka-celebrate sa imuhang adlaw nga natawan karon, sir, bisan wala to siya dari. Gusto niya ipabati nga love kay kaniya, sir. So, this time, ihaning gibuhat para ma-feel ni mga special kay kasaya. Okay? Andam na ka mo dapat sa mga special gift, sir? Andam na ka? Okay. Wala namang ikot ka. Wala na. Masugot lang ka ang vaksinan. Okay ra? Masugot? Sure ba? Sure ba, sir? Kaya kung pusugot ka, kuyugod ka na mo sa munisipyo, magpa-vaccine ta. Sugot ka, sir? Dili. Dili kasi, sir, masugot vaccine. Okay, sir. So, syempre, birthday ni mo today. Nasa rin mga special gift na gusto ipabot sa mo, ha? Andam na ka mo dapat, sir? Alright. So, hinatadugay doon ngayon. Birthday ni mo today, sir. Nasa lagi padala sa mo, nga. Pagpahaba daw ng buhay, sir. Nasa lagi padala for you, na Family Punch, Jollibee Spaghetti. Palakpakan! Happy, happy birthday! Ayan, doon ang kabuok. Ay, God. Happy birthday. Okay, so, syempre, sir, birthday niya today. Niyo today. Nasa lagi padala sa mo, sir, na Lechon manok, sir! Happy, happy birthday! Sana all! Tulo ni siya kabuo. Ma'am, pwede ko dal, ma'am. Harap ka! Harap ka naman natin! Sir, happy lang ka, sir? Sir ba? Pura mag nag-uol ka, sir? Alright, so syempre birthday ni mo today, sir. Natay pagkaon, pili po di mawala. Nasaan sila gipadala sa inyo nga soft drink, sir, pampahilis. Happy, happy birthday! Yan, naghanan, oy! Sana all. Okay, balik na yan, dali lang. Dali lang sa. Okay, mag-listen. Hey, happy, happy birthday, sir. Syempre, birthday ni mo today, sir. Naapot may special gift. Pwede mo itong upgrade at top profit roll. Happy, happy birthday! Abrihin mo, sir. May open. Sa kayo sila na na. Sige, sir. Ipagawas. Ipagawas. Wow! Palakpakan naman na. Parehas pag-yun. Couple. Isot, isot, isot. Oh, isot, sir. Kaya para sa... Nawa lang, sir. Hello, happy birthday. Meram. Mayong adlaw, Meram. mayong buntag, mayong hapon kung sa orasa man yun ni
Donggan, pasensya na, mora ginay nakayanan. Sulod sa 6 years. Karon pa ko katimaan nga naghatag ko ng magregalo. Lo, sana happy ka, himusog ka sa birthday, malipayon. And tagan pa ka sa ginugtas nga kinabuhi. And sana makauwi namin next year. Kay karong tuig ka pati yung lisura makaulit tungkol sa pandemic. And enjoy your day. Sana nga nalipay ka sa among surprise sa giandam para sa imuha. Duha na ni mama ug akong bana. And bakit so ambot lang, salamat lo kay nagatiman ka na ako itong bata pa ko. And wala ka nang ipasagdan nga itong nako diya nagpuyo sa inyong balay na nakaskwila kog tarong, nakahuman kog elementary, napadako ko ninyong tarong. And happy birthday lo. And salamat kayo kay wala may sa tanan nga namin karon kung dili tungod nimo. Ikaw ang instrumento sa Ginoo nga mabuhi si mama, mag-ibig mo mga apo. Salamat kayo nga happy kay may nga himsog ka, malipayong ka. And akong gampo nga matupad yung mga wish na hitabo pa, yung mga pangandoy. Kung gusto ka makasakay kag airplane. Phone lo, hindi ko na ako next year po. So, naminyo ko saktong edad. Banching ko, 24. And daghan na po kong daghan na sad kong mga naabot. Nag-eskwela sad ko diari. Caregiving, tapos nursing assistant. And gusto ko makaibalo ka nga na maayo mo kahintang diari karon. Gipit man sa kwarta usahay pero maayong makauban sa balay, maayong mong partner sa kinabuhi, maayong akong bana, maayong tao. And gusto ko makabalo ka nga okay mi diari. And taas na kayo, di na ako sayangan ng oras. Happy birthday and enjoy the food, the surprises, ang pagkaon, enjoy ang surprise na mo enjoy. Happy birthday. Yun, so kung sino man po ang pagkaon, enjoy ang surprise na mo enjoy. Happy birthday. Yun, so kung sino man po ang makakapag-translate kay Lolo Simon ang aking sasabihin ay pakitranslate na lang po. Maraming salamat in advance. And Lo, happy birthday po. I'm wishing you all the best on your birthday and sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay, like yung talagang aabutan mo pa yung pinaka-apo mo sa tuhod. So yun po, salamat at salamat sa Panginoon at binigyan niyo po kayo ng binigyan niyo kayo ng magandang apo at binigyan niya ako ng alam niyo ba yan, maraming salamat po sa inyo. And Lord, sana ma-meet kita one of these coming days. And sana next year makauwi kami and makabisita kami din sa iyo. And gusto lang namin ipaalam sa iyo na ayos lang kami dito kahit na medyo nagkaroon ng problema nitong mga nakaraan because nawalan ako ng trabaho. Pero don't worry, ayos naman kami. And nakabawi naman na kami this time. So yun lamang po. Hope to see you soon. And magpalakas pa po kayo. Happy birthday po sa iyo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy na birthday pa. Alright, palakpakan naman natin. Okay, sa kayong salamat no sa iyahang apo nga nindot kayo og birthday wish para sa iyahang lolo. And then ang imuha pong sir, ihang bana na karon. Kato na sa Abu Dhabi sila no. Okay, so happy birthday once again, sir. Happy na ka, sir? Okay, kabalo naman tagi sa gihatag aning surprise imong anak ug imong apo no muna sa layo karon. Unsa man imong ikasulti sa ilahang gihatag karon nga surprise ngayon ani? And then i-correspond sa ilahang mga pangsulti sa imo.
Nagantong salamat sa inyong sa ilang pagtagad po ako. Uban ko doon nga niya po dire. Ora din ako tason dahil pati masayaw bitaw. Sige sir, sa imo nga po nga naglantaw magud sila sir. Oh. Ling. Okay. Pagparte sa ako po, Kling, dagang salamat sa imong uban sa imong katikas. Salamat na naka una ko. Kagabi man akong nakalimot na mo. Ano sa kamera pa ganito. Diba? Ikalipay na kong dako. Kung may mo, lumagang ninyo po sa sulod. Purminte lang po kayo. Medyo naandad lang po kayo ninoon. Permitido na lang, permitido. Ako sir, kabdungog ko sir. Surprise ko sunod. Sa tura. Daghang kayong salamat sir. Masayod kong malipay po nimong ako nga bisan sa mubo nimong response para sa ilaha is happy sab ka sa ilahang gihatag ng surprise. Okay, sa sunod sir no. Tunong-dungog na po daning surprise na po. Yeah, okay ra nimo ilaro na po ka na mo sunod. Sure ba? Okay ra? Okay naman pa ilan sunod si sir. But, dili na. Dili na inani no kay pulbaan dito sir vaksinan. Di na bagyan magpa-vaccine si sir. Anyway, thank you so much si ma'am naman. Ma'am, usay mo ikasulti sa imong apo, palangga kayo mo. Gahatag gid sa inani sa inyo karon. Salamat kay Kling. Ay mo pagtagad sa imong lolo ug kaming duha. Ay hilang. Sumagal. It's okay. Duha na siya sa kalipay ma'am. Okay na to ma'am. Hindi kaya ni ma'am. Palakpakan naman natin si ma'am. Alright, talagang kayong salamat ma'am. Nasayag ko nga ka ng imong luha is luha na siya sa kalipay, no? Bisan sa mumbo nga mensahe, kana pa lang imong pagluha, expression na siya nga. Grabe gid mo na surprise, grabe gid mo na lipay sa gihatag sa inyong apo o sa inyong anak kung nasa abroad karon, Abu Dhabi. Okay? This time, ganyan na lang na maghatag og birthday wishes or na kayo bang anak dali ma'am? Ikiso ngalan. Anak lang sa ngalan ma'am. Ma'am Eva. Bye, Dodo, Dole, Wilisar. Eva, Dodo, Dole, Shin. Diti ay, saba. Joke. Joke lang. Dole ka sa kanya. Dole ba yan? Government. Dole kay kamulangan. Si Sir Dolly daw. Ma'am Dolly. Next si... Okay ma'am, dali ma'am. Ang imuhang papa ma'am is nagsaulog sa iyang ikapilan mo katuig sir. 78, okay. So ikasitinta utso katuig na nag-celebrate imong papa ma'am. And then gi-surprise imong pagumangkon, na? Nasa layo karon. Unsa man imong birthday wish para sa iyong papa? Unsa pud may kasulti sa among center nga si ma'am Christy? Christy Jane. Christy Jane. Kling. Ako ikasulti sa birthday sa kong amahan. Ang una gid akong pasalamatan ang Ginoo nga hingabot pagid siya aning tuiga og dungagan pagid og daghang nga tuigan. O kapis kay salawas sa tibuok niyang pamilya para moabot pagid sa daghang mga apo nga maoy mo makahatag og kahayag sa og taas sa kinabuhi o paglaom. Wala pa ka naman si ma'am. Wala pa ka naman. Luya sa kainit dalaga to. Ma'am, response. Usay kasulti naman sa pagumangkon. Gatang ani. Then di kasunod si Iba. Ibi daw si Ay Eva. si Elisar sa diha Elisar. Lang. Ha? Lugay naman yung gagang na wala namo lang terus akong kasing-kasing. Wala. O dili na ko matugid sa pulong ang pagmahal o kamingaw ninyo dihan duha sa imong mama. Tanan buhaton ako dili mapasko unsa na adyo ka sa akong kasing-kasing dili jud mawala labi na yun tong imong barkada nga nawala lang nato tanan dili na mo bali kamo giduwang na nako I love you lang. Manginaot ko nga ang imong pamilya nga imong matilawan dili ka makatilaw masakitan ka kanang pagbahala ang tanan nga ilang ipakita nimo karon malipayon jud ka sa imong pamilya nga karon nga maulay na kauban nimo sa tibuok nga kinabuhi gusto na ko lang ang akong pagmahal nimo
Di kita mawala ko kasi nga hangtod yun sa hangtod. Ubang ako sa tumpang. Kung lang ang Ginoo na may magbuot na mawala na punta. Mawala na ako sa utin ni mo lang. Palapakan natin si ma'am. Naminga na! Dagang kayong salamat, ma'am. Ma'am, nasay ko ka ng luha ni Waste Duwan sa Kalipay, no? Siyempre sa Kamingaw. Sakto gagawin ko ni ma'am, gabisan layo is, naagit siya nagpabilin sa yung kasing-kasing. Kisa pa man? Iba, gusto. Eliazar. Tara, si Sir. Sir Eliazar. Sir, nag-celebrate ni mohang papa sa ika-78 sa imong birthday wish para sa imong papa. Unsa sabi mo ikasulti sa imong pagkumangkot nga may naghatag, nagpasauloan ni nga surprise. Happy birthday pa. Karon mo gid. Ako may kaistorya din sa akong papa no nga tatagaan sa taas na kinabuhi. Sumpayan pag daghan kayo mahimo kanang way undang-undang ba. Hantod-hantod makita siya namo ba nga naa siya namo lamunti. Samtang panahon may diri nga mo ani nga makita ta namo mo papa. Tagaan ta sa taas na kinabuhi ug mahimo kinabuhi nga kanang hatag-hatag way undang way putol-putol ba. Way mo panganuyon kung mahimo pa lang. Ug si Kling pun nga akong pagkumangkon Kling. Salamat kay Kling nga sa gibuhat nimo ni papa. Kumana ang imong mga pangandoy Kling. Kung doon naman gani may mga sipiat sayo po sa diri pagkapasaylo kami. Padayon na ang imong mga pangandoy. Kaya dili na to matag-an kung unsay mga awton sa tao. Sampit na sa Ginoo kanunay kung unsay ato ang pangandoyon sa atong kinabuhi. Mamnalangin lang ta sa Ginoo kanunay para iya hapot ang landagan tumatuman ang atong mga pangandoy. Salamat kayo pa. Happy birthday. Naminga na yun! Okay, sila kayo salamat, sir. Sakto good, no? Bisan pa man, ang realidad is wala magita ng kalibutan. Pero kitang mga anak, mga ano'y kita nga, makauban pa ginatong bugay. Hangtod unta sa hangtod kung pwede lang. Kaso, dili maginato ng malikayan, no? Kaya realidad sa kalibutan, naman ko'y kinutuban. Samtang inani na buna pa to ang ginikanan, sakto good, yung makaingon pa tao, I love you. I-express na to, mag-usap pa na to sa kahinig gugma. Samtang naapang makadungog pa. So, dagang kayong salamat, sir, sa mga maninot nga birthday wish ba sa iyong papa o responsive sa mga sender. Okay, sige, isa pa man. Ma'am Eva. Dara. Madam. Kani si Ma'am Eva. May ngotto ka na itong tanan, no? Kumbaan kay si Papa. Happy birthday pa. Inaot pa unta nga. Daghan pa kayong birthday mo abot. Kuban sa paglamdag sa itong Ginoo sa kahit asan. Gusto na ako. Madaghan pa kayong birthday mo abot. Kung maghiusa ta. Atong iampo. Panginauton nga. Daghan pang panahon. Magkauban ta sa kalipay sa kasakit. Tanang salamat sa tanang butang na imong gihatag namo sa tanang pagmahal gikan sa gagmay pa mi ato nadako mi dili mi maing-ani karon kung wala gid nimo gipangga mi tanan so makita sa tanan nga nadagko mi tungod na sa imong pagmahal ug pagpangga so sa kalipay sa kasakit na ami kanunay sa imong giliran andam mi tungod sa among pagmahal ug pagpangga nimo King J akong iampo nga sa tanang panahon likunon ta o gilikay ta sa katalagman sa atong labaw makagagahom tungod kay watay mahimo kung wala siya layo man ta ang atong pag-ampo ipadayon nato aron maabot ang panahon nga magkahiusa ta sa manini karon sa among paglingaw-lingaw uban mo namo ug salamat ining surprise inyong gihatag nagkahiusa mi ug nalipayon mi karon amo ning sa ulugon nga madasigon ug layo man mo namo sa mong kasing-kasing ug una-una God bless natong tanan ug mag-amping ta labi na ning panahon karon ang atong pagmahal ug paghigugma ni Papa dili na mawala hangtod kanaa pa ta ug atong ampo matagan pang birthday mo abot God bless natong tanan ug paing udto. Wow! Happy birthday pa! Ma, salamat sa imong pagpangga ni Papa. Daghan kayong salamat. I love you. May kiss mo naman si Mama, si Papa. Papa sa... Wow! Alright, so nagkakay salamat ma'am sa mga manindot nga birthday wishes para sa iyong Papa. O responsive sa mga center nga sa iyong Christy Jane. Tama ba? Okay, kisa pa last? Jishane? Sige na ma'am. Alright, para si ma'am. Kinakus kang anak ni. Dali ma'am, pikas ko ma'am para may iba naman.
Okay ma'am, sa imong papa is nagsaulog sa iyang ika-78 ka tuig. Kung sa imong birthday wish para sa iyang birthday today, then unsa pa mo yung karasulti sa naghatag ani ka surprise mo pagkumangkon. Happy birthday. Salamat sa pagsuporta na mo. Ikan karon hantong nadako nami. Salamat ka na ako, Permin. Hinahon nga. Dagat pa kasi Ginoo. Taas nga kinabuhi. Salamat kay sa tanan pa. Palangga kay kanako. Pagamping sa imong gawan. I love you, Pak. Palakpakan naman natin. Ma'am, sa center na. Kling, tita, ug sa tituloy, ug sa imong bana, Kling, salamat sa iyong sorpresa. Kay nalipay si Papa, nalipay po mi. Salamat kayo. Daghang kayong salamat ma'am sa nindot kayong birthday wish para sa ato ang celebrant nga si Sir Maximo and then responsive sa mo ang sender nga si Ma'am Kling Kling. Napamadira? Mga igsuon. Okay, kani kay chance na nato nga para makasulti pa ta. Okay, sige na po. Kasi ngalan ani ni Nanay. Laurencia. Nanay Laurencia. Okay. Watch mig ngalan ni Nanay. Laurencia. Diri po. Kani 80 na edad ani. Sinta na, sige si Nanay. Wow, congrats Nay. Apo. Okay, dalagan kayo yung guest na naka 81 pa dyan ka Nay no. Ang sa'yo mga birthday wish para sa celebrant. Ibadalang mic, Nay. Ibadalang mic. Salamat po. Sige, Nay. Para sa iyahan, Nay. Labi na gyud sa ako ang pag-umang kay Apo. Apo. Apo ang pag-umangkon. Si Kling Kling. Apo na. Kling, daghang salamat gid kaayo na imuhang dasig ang imuhang apuan. Daghang salamat maura gid ti apuan. Palakpakan naman si Nanay. Nay, ihag, i-kiss pa si brother. I-kiss. Kissy pa rin mong brother. Okay, thank you so much, ma'am. Wala naman siguro, no? Okay, so this time, dagang kayong salamat ulang una sa lahat. Sa inyong tanan nga, naghatag kong birthday wish para itong celebrant nga si Sir Maximo. And then, naghatag mo ng response o sa gikonsulti nila sa gihatag na surprise. Ito ang sender nga si Ma'am Christy Jane, si Ma'am Twinkling. Ako, decide ko nga happy siya karon, nga nandaw karon. Ano nga video, kamo happy sa buong tanan nga nagsaulog sa birthday ni Sir. Okay, so this time, dami gi-prepare nga song, okay? Favorite song dami mo ni Sir? So, wala ning kataon, naranahan ka na mo para at least ma-enjoy gini mo imuhang birthday celebration. Okay? So, partner, dahil lang. Wow, sana palakpakan naman natin! Grabe, opol. Mura mag si Romeo at si Juliet. Sana all. Happy lagi kay ka, ma'am. Nakilig lagi ka ni Sir. Anyway, syempre birthday ni mo today, Sir. Dili pa mawala. Every occasion na ni siya. Nasa sa lagi pa nila si mga Sir na Red Ribbon Cake. Happy birthday, Sir! Okay. Dili lang kay ka na, syempre birthday ni Sir. Napod sila i-prepare ka tarpaulin nasa loyo. Palakpak ka naman natin. Yan. Naka-display na sa likod. Alright, so this time, Sir, excited na kami bawat inside kahata ka rin yung surprise. Excited na ka, Sir? Kita ka ha? Inside kahata ka ni mo, ani? Sakop? Sure ba? Kasi nakakailangan asawa, ha? Kasi kung sa pikas asawa ni, ipadalhan ka dali. Okay na po mo, ma'am. Okay na po mo, gapadala iyang pikas. Hindi mo sagot si ma'am. Ano man, ma'am? Dila. Anyway, before that, syempre, aside ani mga gift na gusto nila ipabot sa mga sir, diri na ito may bawal karon og kinsa gihatag ning surprise. Sasab sila gipadala sa mga special letter. Okay? Ma'am and sir, paminaw lang dara ang ilahang mensahe na gusto ipabot sa inyo.
Happy birthday, Lolo. Akong giampo, tagaan pa kag taas nga kinabuhi sa Ginoo ug kapiskay sa panlawas. Mingaw na kayo ko ninyo, pero lisod kayo muli tungod sa pandemya. Amping mo permi ni Lola. Pag makaluwag-luwag mauli ni sunod tuig. Amping permi Lolo and Lola. I love you and I miss you. From Kling Kling. Palakpakan naman natin! Ayan, so ang sender na tani si Ma'am Christy J. Imbudo Miranda ng Abu Dhabi, United Arab Emirates. Palakpakan naman ito. Okay, ma'am, sir. Ang nagpadala din yung surprise. Morning, apo. Kaning Kling Kling, apo. Kaning Christy J. Isa ra ni. Isa ra din. So, mo din igipadala. Mo nga po, sir. O, ma'am. Happy ka, sir? Dili lang kay kani nga message, napailaing message pod nga nagusto maghatag sa inyo. Okay, basaon lang sana ko ha, usa ka mo hatag og response, okay? Pang. Malipayong pagsaulog sa imong adlaw nga natawhan. Nagpasalamat ko dako nga imong pagkamaayo o pagkamasinabtanon labi na sa akong sitwasyon. Naaunta ko sa abroad pero wa gyud ko'y nasustento para ninyo ug okay ra sad kaayo ninyo pero sad nimo, pero mahal kayo kanako bisan wa ko napabati nimo sulod sa dugay ng panahon. Ang nagmamahal imaning anak, sir, nagya pa sa gawas kisa nga na wala na ngalan ko kisa yung anak nimo nasa gawas, sir. Melba, isa ra ni siya nasa abroad. Duha. Yang anak ko. Okay, so ang anak mo ay nagpadala itong message pod, okay? Para to sa imo. Palakpakan naman natin siya. Okay, so dili lang kay kanina end. Napot sila yung video greetings, okay? So before na to mo ngayon nag-response, napagin sila i-prepare nga video greetings, okay? Dara. Nawa lang, sir, ha? No. Palakpakan naman natin! Huy mga sano, huy mga sana, balik na kamo ning akong paninda. Ayaw, sir! Kayo rin Sir, butang ng cake, sir! magkagusto
birthday! Kaya sa pag yun. Okay, si Padayon na nato ni. Kaya na naman mo dira, ilang mo gawa. Kaya napatay another dance challenge. Okay? Sige, para sulit. Sige lang, sige lang. O, dali natin mo na yun, basta. Sige lang na sila. Okay, malingaw mo po na sila. Kita po, mag-inaw ko ba, dali. Okay, sige, dali mo. Sige, ready? Ali, Ali! Ali, Chay! Ay, Ali! Sige na, ano ito ba? Ali mo, Ali, Ali! Ready! Sige po, mga bata, mga pagkakita. Kadyan na kayo ni. Sige po! Ali na mo ma! Sige, ready! Sir, sir! Enjoy kami dulu. Oh, ready? Hey! Yeah! You ready? Yeah! Get good! Go, mom! Ready? Okay, init na kayo. Palakpakan naman natin. Hello, bakpak! Okay, thank you so much. Sige, kapahuan niyo. Init kayo. Ito ma, sir. Sir, ito sir. Wala pa sir, wala pa yun. Kantahan pa ka na mo. Taas ka ni. Di ma'am, lingko rin sa ma'am. Okay, natay cake. Natawang abayan ng cake. Thank you na ito. Happy birthday si sir. Dari yung tamo, dari mo. Okay, so natay cake. Ang nakalabutan sa ng cake. Happy birthday sa pinaka-the best na lolo sa tibok kalibutan. Yehey! Yan, sa kantahan ng happy birthday. Ready? Apak! Hey! Apak! Yay! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ready? Dala, dala, dala! Wait, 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 wait! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Who's got good? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Hey, ready? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, so happy birthday, sir! Unsa man imong birthday wish sa imong adlaw nga natawhan karon, sir? Unsa imong birthday wish sa imong adlaw nga natawhan ron? Imo bang gipangayo sa imong birthday? Unsa imong gipangayo para sa imong birthday mo? Ako? Oh. Basta sa kabutilya lang, Ber. Ako lang ngayon ulan. Unsa imong Ginoo, sir. gusto ba? Ah. Sa Ginoo. Ang ako, dili kay Ambo. Hanyo lang ha. Nag-aadot ka sa kinabuhi. Ayaw ba kay busig Ang alipay ko pinaingon aron mo. Kada tugig bang nga. Tapos na tanan. Tanawa ang sungkod daw, sa tuhod ba ni sa sungkod na ni. Oh, apo pag hindi ay apo. Sinasublo na ka, sir! Ay, hubang ila. Sige, okay na. Ready? Tayo! Yehey! Ready, bakbak! Usap dyan! Yay! Ready? Happy birthday to you! Hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ready? Happy birthday to you!
happy birthday once again, Sir Maximo. Dihan nga ko gapin. Wait lang sir, ma'am. Wait lang ma'am. Okay, sila kami salamat sa inyo ang kananong nag-participate, nga nakiselebrate, nakisaulog diri sa adlaw na taon ni Sir Maximo. Ika-78 ka tuig, alright? So, we are so thankful and grateful then for choosing and trusting Everything Surprises sa mga client na si Ma'am Christy Jane na nakakaroon sa United Arab Emirates. Ma'am, thank you so much for choosing. Grabe, nagbalipayan kita ang tanan sa paghatag ni mag-surprise diri sa imuhang pamilya. Pag nasayad ko, ang happy sab ka ma'am sa ilang gihatag na surprise. Kasi mo gihatag na surprise. Sa ilang mga response, sa ilang kabibo dali nga nakasaulog sa birthday sa imong lolo. Sir, happy na ka sir? Basig na pa kay kadungag sa imong apo. Sa imong ay kasulti kadungag sa imong apo nga naghatag ani. Daghang salamat sa akong apo o labi na dyan kaniniya. Mga apo na kong mga sungkod. Sige lang. Sige lang ko. Mga lang to. Ayan. Palakpakan natin ulit si sir. Happy birthday ulit. Okay, so syempre on behalf of Everything Surprises sir, napon may birthday wishes para sa inyo ha. Dalagon kayo ang Diyos nga nakabot pagyud ka sa imong nasipintay utso katuig. Ug nasayod ko sir nga katay mong gihangyo nga daghan pag yung katuigan sa ilang mga birthday wishes sa mga daghan taon ta nga katuigan ang mabot sa imong kinabuhi. Nasayod ko nga dili imposible no nga ihatag sa Ginoo na sa imo ha. Kay para makasudong pa ka sa imong mga apo sa tuhod, mga anak, o tanang mga friends, relatives nga nanin na diri karon nga nakasaulog sa imong adlaw nga natawan. Grabe nga nagmalipayon ang tanan sir. So even kami, we are so happy din, no? Happy sad ko sa gihatag nga surprise sa imong apo. Ug nangyami sir nga magpuyo lang ka nga magmalipayon, magmalinawon uban ang hugma sa inyong tibuok pamilya. Happy na ka sir? Happy, okay? So once again, happy 78th birthday! Greetings from Everything Surprises! Palakpakan naman natin! Okay sir, okay lang sir. Hello sir, bye-bye sir, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye lang sir. Ayan, ma'am. Bye-bye lang sa ma'am. Bye-bye sa dari ma'am. Saan sa dari ma'am? Flying kiss ma'am. Sir, flying kiss. Oh, sige po kamo, bye-bye! Yes, bye-bye! Sige dali pa, bye-bye! Sige, tulan sa. Bye-bye po! Ayan, dito pa sa sulod. Sige, bye-bye. Para makita ko sa United Arab Emirates.